Mayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ania na sab mga tong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Pagpasigarbo sa mga maanindot nga diving sceneries sa Siquijor, miabot hangtod Paris. Ikapasigarbo gayod ang matag maanindot ug makadani nga gasa sa kinaiyahan nga anaas sa matahom nga isla sa Siquijor. Si Governor Jake Vincent S. Villa nahatag og higayon sa pagpaambit ug pagpakhaylap sa mga talagsaon ug mga worth diving sceneries sa gipahigayong Worldwide Dive Show kon Salon de la Plonge sa Paris, France, diin gapang-abot ang laing-laing mga exhibitor sa tibuok kalibutan aron sa pagpasundayag sa mga produkto o mga ngay ikapasigarbo nga mga destinasyon. Mapasalamato ng probinsya sa Siquijor sa Tourism Secretary sa Pilipinas nga si Cristina Frasco sa paglakip sa Siquijor isip delegado sa Pilipinas sa maong exhibit. Unsa pa imong gipaabot, bisita og dive na sa abundang kadagatan sa Siquijor aron imong masinati ug mahimamat ang mga best of the best underwater creatures. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, ako si Marfel Faith Hamon. National Telecommunications Commission ug mga telcos subsub karon ang pagpatuman sa SIM Registration Act. Ang National Telecommunications Commission Region 7, Globe Telecom ug Smart Group Corporation miahwag sa publiko sa pagparehistro sa ilang SIM card sa labing sayo nga panahon. Aron malikayan ang bisang unsang kahasol sa proseso sa pagparehistro. Ang tanang SIM card users adunay 180 days o hangtod sa Hunyo 27 sa pagparehistro sa ilang mga SIM. Kini subay sa gimando sa SIM Registration Act. Ang pagparehistro adunay extension nga dili molapas sa 120 days. Ug alang sa masayon, convenient ug accessible nga pagpa-register, ang mga telcos nagbutang og SIM Registration Assistance Booth sa lain-laing dapit sa nasud. Kini nga mga registration booth adunay mga kahimanan ug pasilidad nga gamiton sa pag-assist sa mga SIM card users sa ilang registration. Matud usab sa mga telcos, ang publiko makahimo sa pagparehistro sa ilang SIM bisang unsang orasa o bisang unsang adlaw, pinaagi sa mga SIM registration portals. Kung diin kini operational 24/7 ug ang registration process mukabat lang sa di mo menos sa 10 minutos. Ang Republic Act 11934 o ang SIM Registration Act nga nahimong balaod kaniadtong Oktubre 2022 usa ka pamaagi aron mabatukan ang pagkatap sa mga text ug online scam and spam messages. Alang sa Maayong Balita sa Cebu, ako si Myrtle Pasigan. Ang Metro Dumaguete College nakig-partner sa ZZRVTC in China alang sa usa ka education program development. Nagkasabot ang Metro Dumaguete College ug Zhengzhou Railway Vocational and Technical College sa China sa paggama og joint education program alang sa ilang mga tinun-an. Nahimo kini human mapermahan sa duha ka tunghaan ang usa ka Memorandum of Understanding. Gipirmahan ni MDC President Dr. Delma Manila ang iyang kopya sa MOU dinhi sa Pilipinas samtang dito sa China gipirmahan sa presidente sa ZZRVTC ang iyang kopya sa MOU nga gipakita pinaagi sa Zoom. The project is all about enhancement of our diploma in software engineering technology. The Chinese school will have additional subjects for our diploma. The Chinese language, introduction to railway engineering, introduction to railway communication. This will not entail additional cost sa part sa college. Apil pod sa gikasabutan sa MDC o ZZRVTC ang paggama og railway technical course, pagpahigayon og academic and cultural exchanges ug oportunidad na maka-OJT ang mga tinun-an sa MDC sa China. Gisuportahan sa TESDA ang maong kalambigitan. TESDA would be acquiring reports in view of the monitoring policy to ensure what had been agreed in this partnership would be adhered to in view of what competencies are covered. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan. Ug di usab magpauwahi ang Bohol alang sa ilang maayong balita.
Sa mga taga Bohol o mga taga Tagbilaran, pwede na kamong mangompra sa Central Market sa Dao nga dili na mutunol og sinsilyo. Kini human gilusa didto ang digitalization nga nagunang tumong sa gobyerno ubos sa Bangko Sentral ng Pilipinas ug aron ang syudad sa Tagbilaran ilhong hanas. Wala na problema sa kakuwang sa sukli ug sa mga kagaw nga mahimong mataban sa pagpasapasa sa mga salapi. Dali kini kay digital ang pagbayad ug walay hassle ni atong mga tao nga dili na magpalabad. Una lang, kinahanglan ka nga may gihuptang igo nga pundo sa imong e-wallet, pundo nga katumba sa presyo sa imong buot mapalit. Pinaagi sa GCash, Maya, StarPay o pipila ka mobile wallet applications nga libre, pwede nimong ipa-cash in ang imong gihuptang kwartang papel o sinsilyo. Ang Bangko Sentral Pananglit, pwede mo ilis sa imong kwartang gumos, dunot o gayot nganto sa imong account sa e-wallet. Ug sa imong pagpalit, iscan lamang sa imong cellphone ang QR code sa imong buot paliton, imo dayon nga mabasa ang ngalan sa tag-iya nga imong bayaran. Ug kung imo bang ipadayon ang imong transaksyon, usa ka pindot ra ang imong buhaton. Niini ang Tagbilaran usa sa 5 ka mga lugar sa kapupud-an nga sa programa nga digitalization sa kagamhanan gipasugdan. Ang enacted City Ordinance number C-339 Series of 2022 enjoining all business establishments and local transportation in Tagbilaran City to adopt QRPH digital payments in line with the Paling QRPH program. With the enactment of the said ordinance and today's launching of the program, the City of Tagbilaran takes one big step towards the goal of digitalization. Gikan diri sa Tagbilaran City Central Market sa Dao, alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Adun na ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa Maayong Balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Mga Sugbuanon, Viva Pit Senior kanatong tanan. Ako si Rob Cabardo o mag-uban na punta sunod simana.